Hello guys. Naami paro karon sa bukid. Mo ni imong giagian. Nga lawom kayo ang hagdan. Mo ni gitawag og 164 steps. So padung mi sa babaw. Tungason kayo. Hapit ako maabot. So kan kay mga karnero dire. Hello mga karnero. Hello. Hi. Hi, mao ni ang mga karnero sa bukid. So, daghan sila no. 2, 4, 6. 2, 4, 6. Napo ka bu karnero. Hari ko din manguha og tai sa kabaw para ibutang sa tanom. Tai sa kabaw, tai sa baka di ay. So, nindot kayo diring dapita kay hangin. Ay, hangin. Presko ang hangin pero hangos inig tungas.